Abot na si Ate Mercy, guys. Oh! Hi guys. Lah, kulangan rin isa ka plato. Ko sa plato ito, kurkaw. Dati isa, che. Ha? Dati isa. O, sa ko. Daw kutsara. Abot na si Ate Mercy. Guys, good morning. Nama si Duy day. Ito dito. Tignan na, kasi dito yung ikuha ng tindahan. Ngano waday trangkahin mo tindahan nimo? Sana ako. Agoy ginoo ko kabungawon. Wa na ni si mama. Pagdalaw na imong butolog, nagtako ay nakayo. Kalimot man gani. Ay na lang nagtagdama kay Lamig kayong sudan, guys. normal na. Tunda. Ay nabig. Yan na kay Agiyon ka butol pero diha ka na ibog ni papa. Wala mo na sa una butol. Ha? Wala mo na sa una butol. May lambay na. Pagurang. dugay na kini. Ngano nagtubo din na ay konsumisyon na man sa imo ha. Tignan tayo ko sa una ni Enjoy ba nga enjoy. Oh. Sumunod mo yan. Hindi mo ko. Sa ko no? Hindi ka makasuroy. Hala. Kanang uyab ko ni injing kay sarag isugot na yung kuditso. Hala! Hala, silo na si Mama. Tayo niya. Hala! Kailan ko na ako ka na si Bayan ba? Hala! Ang magpulisa din eh. Mas din ko kaya. Ang imuna ka ba yan? Yep. Di, masarap kasuroy. Pag ato raw surigaw pamulang Hala, di makasoroy. Nanguyab dahin ka. Agdudulan. Ti sige na ti. Sige na. Guys, mamahaw na tali yung tanan. Ang mag-pray si Koreana. Pag-pray na core. Amen. Kaon ka. Kaya na. Meron na mi, oh. Laking bahaw. Doon ang kanong nga bago kay Richie dilig kas ba. Siyo. Yan si. Pamahaw ta, guys. Miami diri nakatapok karon, guys. Ila ni Miami nga. Din serven karon. Agud ni Ami. Birthday na mo serven? Kaya nakaluto naman lagi. Di ba dito sa Kaya lindi? na-prepare na ang among Di ba pamahaw. dito ba? Pamahaw tang tanan. Nada ni si Utik, si Auntie Mercy, Hello, si Mama, guys. si Koreana, si Mimi, tuara gisapot, kay Gidugo, si Papa. Pila na kadlaw imong buto me. Basta Pamahaw. kuan si Richie diri guys, ang hindi karon din yung papa ug mama. Na-timingan sa karon. Kay nakapalit may gani kay gahapon ay gabi yung taglutoon ni nako na kay Iceman. Ay ko nga Ay upa na lang na lang maluto kaya ron na Gani. Mali ang plat ako ko sa Alas, bib. alas. Korte mo, kapin ko nanawag ni Richie. Sayo ginanawag abi na ko Mhm. abi na ko kwarta na. Kuan na mother basig kuan. Hoy. Hmm? Ah, Tawag ka. alam mo na. Stop me. Stop ba? Tura si Mio dadto. Paalam sa dito la. Ha? Paalam sa dito. Tanan way klase link. Duduan. Kuan magkaroon tayo ka ng konti sa kuan ba? Ito sa balingwan, araw. Sana lugar may klase. Linggo ng wika. Duduan lang na. Linggo nang ikaw nya business ko karon. Linggo nang ikaw gani, linggo sad. Sure, data. Nagat ko sa una dito. Bibo ko gapon. Ha? Bibo gapon sa eskwelahan. Wala pa ko nag... Ukit sa pili ah. Adto ko dito daw mag... Sa video. May hapaya.
Ha? Kamot-simot ito sa kita. Ya to ba? Hindot ka ni Kinilaw. Ngaon ta guys. Nasa Kinilaw. Ang kasayan. Katilaw kag kinilaw dito ilaki kinse. Wala. Sa Paysayan? Oh, Oo, katilaw. Laon, good lami. kami biya. Lamig ka ni Kinilaw. Loud ni nga. Kuha may ani nga. Hindi kataan to nila dak. Buom na dito. Na ikong kuha ni. Gatan ba ito? Gatan ba ito? Ano ba tayo? Kanon pati ugala na ni. Ay, pag sinabay mo, kala ka timpla sa ero. Sa Kwagalon na ni timpla nila nga royal. Wala pwede karon sa ero, mi. Mi ayaw paghulog niya. Sprite yan eh. Ayaw pag ihulog-hulog na may. Kaya makaon na iro. Bawal mi. Kagiro ng iro. Ang tao mi. Sa giron. Tipot. May gani nalabyan ko ni AJ. Anak sakay ka. Kaya kung wala, di pa ko ka. Abot din ron. Ano, sige, gitan to na kato ni Lene. Mo niya nagpalit siya bahog. Kuan. Nagkanha lagi ko. Balon ka niya. Kuha man ka ba na? Naguna-una Ano ba sa siya? gibian na kanya? Wa ba ko kabalong ng lakaw sila. Naman sila Koreana. Tukar asa ka. Ato lang mami. Ikuban ko ba? Masa ato na lagi mi. Kuban ko. Ano mo, dito naman na si, dito naman ko sa eskulahan pag Panawag. Ani uli pa lagi kaling. Gibili ni mo bag. Gidala pa niya balik. Kung sulan siya. Di pa man. Kamay pag guman ako laban ng laba ba ako sa'yo. Alas 5 pa ko ng laba kay. dagom kay ganina. Ha? Dagom kay ganina. Oh, nagtugan ko nakid ni maugan ning sa ninaan ni kay nag-ulan taligsik ba gani ha. May gani kay nag-init ra. Abi gina ko mabundakan tukulan sila. Bagtas mo pa dong dire. Kamu Yung lang sa kanini mo pagkaon mi. Wala may unagana. Ano ko na sa miyo? Naraong. Yung taon na yung ero. Ayaw paghatagi mi. Kaya, imbes kay gwapo yung tanit na. Kabugi na. Mausik na bang sabaw dani? Sarapan na ba ni miyo? Kayaan ka ni Mio ba? Ano mo ito? Pwede ito dahil? Kuhan yan. Isa pa ko. Ang panitan. kaluto na kasapiliin siya. Ba, pati ko ba? Papa. Unya ada yang last vigil ni kuan dai. Masuk ni ibig. Pag kumanin ninyo ate, ato ito sa plantation. Asa? Wala imak. Dito mag-gritso. Sila. Kinsa. O siya. Nanapadong na dai sila. Dili siya lubong. Ayan. Ito sa yun. Yurida. Aw. Kuha naman di Divine Ziver. Uro garden. Asa Oro Garden, dahil? Lubungan sa biron. Rupantin mo niya. Ayaw sa kan. Ito ba dahil ka papaglubong? Ay, pantun. Sa. Ito. Mio! Pantun ka. Luwag kayo ng pantun. Mahal kay bayad to. Mio! Bawa ko magdungaw-dungaw sa. Kamulo pag minsan pare. Mahal ka basta na pantheon. Do pinalit ang lote. Pinalit yan eh. Binaranda ko kay bayad to. Kinsa. Sa Oro Garden ba? Yan eh, sabi ron. Ko na eh. 200,000 magkapagdala na sa ko to. Uwa. Ha? 200,000. Sabi rin ako magtapantun na. Uwang. Pwede ba di mapantyon dito? Narito ti sa ubos. Kaya mo sila itong naging ko na. Misahan Murag yung may pare. Daw. underground ba? Ha? Na may underground Sige, dito. misahan ka pare. Nagdungaw. Tumagyan sa sakinan bitaw.
Sobos. Si magian nga naraman sakyan sa kilid. Dito lang sakyanan mo May agi. underground dadto. Dito lang mo agi Dito sa- sakyanan. Oo, sa silong. Kuya day na dana magkuanda landslide da. Dali na kayo kahit na kayo. Di ko na Ngayon lang. Bakilid man. Kaya may mga kabilya doon ang kuwan, kilid. Nagdunga mo ko dito kamurog ni sa pare. Hadlo kay tanawon. Lasik yung mamaling Haw-haw. Ha? Kaya kapatay Ling, yung mamaling. Ano na? Sorry, dalang bata. Na. Patay Ling. Hala. Wa na salinan si Lilin. Ano salita eh? Wala. Nainay ka. Ano na ba ito yung tumahaw? Ang kanina nang ihaw. Hala, babe. Tanawa sa tukka kalha kay basigi. Nagibilin ako na to. Abisan na kong cute oras itong iya ha. Itininood man dayo. Tininood ko niya kay. Ano man nabasa din niya mga Ling, awag. madalang juga ka dun. Mga bulan. Naman sa noon tayo masudan mo diri. Ikaw na babe kay kang lili na. May gani kay nagbilin ko na tukkuan. Nagagulak ka ang irin. Magugot ka. Abi na ko gumana mo kaon ba ko man ako kaon. May gani kay na yun sa kani guys. Para ni sa pare. Nagi di pare na kabot guys. Gutaan gani. Kasapon sa pamahaw guys. Yung tubig. Ano na bang yun? Ribe na. Yung tubig lang. Sarili na. Kapak ako rin pala. Ano si Ay pag-iabo ako. dito lang kapag luto sa pilihan ni Ritchie kay daghan tao din niya maluma kana. Kalumag yun. Kalumad eh. Nga gaga. Kami kapila na migluto. Daga gasoy-soy din sa abuhan nga. Napait pa yun. Gapait niya di kaluto. Mm. Nga labi na niya na mga nga. Dudo sa kalakamulo kag luto niya. De tilaw na. Di tilaw gyud. Antod nga di na maluto. Di lagi kaluto. Kapila na midala magkuhan ba muna. Negosyo niya sa una. Suruya sa gudana sa una. Dagdag ko sa suruya ah. Saruya deh, saruya. Hatod nito sa eskwelahan. Hatod sa taong pobre. Subuon man. Ako ang akong sa una Order sa kay. Sagara order. Hala Tagalog. babe. kuan kanang Dani to ibutang kang lili. Lunes Oh. og Bernes kay mo may Dani akong to tingbayan. ibutang kang lili. Lunes karag luto. Lunes og Bernes. Mauray mong luto, dili ka dadlaw. Dami oh. Namay order. Ang kana naman ang akong antakan ang kato naman akong bayro nun. Nai-order sa unang taga munisipyo. Mm. Order na mo. Sa pila pod order ini. Ba karon madi na kagluto. Wala may pili, purot na. Purot na guling. Narabi na Napa may pili ka po madaginot. narabi na comment kadto nga pinakakuan daw na dito sa Bicol. Di man din na. Mahal man na kayo. Mura nagkasoy di ay. Ang panit sa dana. Ang kasoy baya karon kay tagwanan 600 ng kilo. Kasoy. Kanang gipamasan Sa una 300 na daan sa una pang unta pa tunga tuig sa Cebu. Ang kalang pili. kanang Kanang kuan na kanang Bugas na. kuan na kanang ugan limpyo na na. daan. Imo mo kay karon. Patay ka gyud. Impas. Una-una. Kaya mau. Nagkagyan ba nga. Ito kayo kasun sa tinga tuwa man na sila. Imo ni, unsa ni baso si. Ako. Akan. Ano na? Ano na raw? Kuha sa natik isa tik. Guys, pamahaw guys. Oh, di ara gisalinan jud kali. Abot sila lilin. Gibisan lang kita pare. Na sila lilin ug riri. Abi na og cute ora gani. May gani kay nagiyon ko kagaya dito sa kalang nga salina to sa pari. Ay. Ano na ko gani ha? Kung sa imong kuan. Na lagi Koreana. Impas ka. Nagplano jay ko. Ang nakawa rin na siya nga dili ag panggamay. Hoy wala ko nagplano nga mo ni din he kay ang ako man nga agtugbong unta ko sa inyo.
Dito mo ko paingon. Nga kay Dahil ba siya Gahapon na ingon ni mama ngani din eh. Kung usab man ako una-una. Ito nga kadto ko lalilin. Wait, ay like what say ako ra na di kay pari na mga kaon sa iyo. Kaya dali na rin. Nay, uwang Dali rin. na, unsa man mader. Usog na. Kuha ko plato sila. Kaya plato. Gusto ko plato guys. Hangat na hangat. So hi guys, napamantay lang natin Miami ya. So magluto tag sa paniud to. Kaya magpapaksiw daw siya. Ato ning paksiwon ang bansi. Nagasa naman ni Dani nililin ang talaga. So ready na ang atong pagluto. Gikulong si Mario ni Mami kay may nag-shot. So may daghan kilamas na ni guys. Pili tag lamas na ni guys. Kanang tubong ay kung ilara tubong sayo. May lamas. Daw ato ni isagol ang talong sa paksiw. Ato tanawin guys kung nabayloy ah. Nana ko guys kung nabayloy ah ang ilalong. Ako sa ubos kay para kuan ay lupa ko na discussion. Ay madam, maayong hapon. Ahos. Assign sa luto sudan. Kay nagluto ni mama. Kita tagloy ah. Malayloy ah. Lami magudang loy ah basta paksiw guys. What cute. So kana na ito isagol. Madam, niya para dili kita sa tamuay. Ito sarap kasi nailoy ah. Sa iyo na guys nga. Sa pagdipinsa. Loy ah. Loy ah. Si Mario ikulong. Una nga. Kuan. Asa ko. Na ako. Na siya. Daghang bisita na kami niya to ato guys nag-inom. Agad si Mario gitaguan. Buha pa din sa baso. Sumali. Kaya pagka sunod na sad. Ba na sad. Tanggay na. Ellen Grace Bango, shout out to Manilin sa akong mama Noemi o Papa si Papa Nunoy nga nagluto o si Papa Nunoy nga nagluto sa o lantaw si mama sa inyong pagpakalang nagluto. Shout out Ma'am Noemi o kay Sir Nunoy from Ellen Grace Bangos. Thank you for watching. Wala siya himbis guys. Kay ko na Noli, siya. shout out Bansi nga langin. ang huna-huna ni Mario na arang sa gawas. Ang tagay lami sa bukaw na bin. Dili tuwa ko sa tapos. Tuwa ko na matamis. Okay, magandang gabi. Gawas na
saman. Hindi. Mana nga pagkuhan guys. Ito na ilalagay na sa taga guys. Ito ko talag-talag. Ellen Grace Banos, Len regards to Koreana, o Koreana regards to si Ma'am Eileen. Mary Grace, taga Mindanao, di ay Colin, San Francisco, Agusan del Sur. Salamat kayo, Mary Grace, Limit Kuya, watching from San Francisco, Agusan del Sur. Thank you, Ma'am Jessica, sa pagkulay. Kay salamat, Ma'am, sa tese. Brandy, Hailey, shout out sa akong mama nga nagkaon. Wala, mami! Shout out sa imong singalan sa imong mama, Brandy. Shout out sa imong mama nga nagkaon. Naglantak sa among ang life. Hello, madam! Mayong pagpaliot to. Shout out kaya. Ma'am Jessica, yakana. Bantay ni mo, Kuya Mario. Dili, yun, ka-exo. Di na maka-exo. Dili lang yun, maka-exo. Una lang ko rin. Siya, ingatan ako. Pagkito pa gani. Hindi ba paglagaw? Sa pauras sa kato dito. Merry Grace Demetria, Hilo Mayamia, Guapa, ayaw na pa-stress. Tanaw gani. Pagkito gani una. Oo, madam. Pagkito na una. Nagluto na ko, nagkataranta diya pa. Richmond. Ika ni Iti Mayamia. Puro na si. Koreana, Richmond, og cellphone sa live. Ha, ha, ha. Nagkamali ka? Salamat, Ma'am Jessica. Christian, Anak ko ba? Wala. Matik na. Ito na unta ko kay. Katulog mo. Mabuti mo sa katuluga. Hindi buhaton, di ay. Ato ta dito sa kuan. Kananaw ta dito na may dagang pili. May katrabahoan. Ha? Si konon na ni. Wala pa. Yup na wala. Ito. Kinamot na lang. Namugas magaka. Ito na rin. Kaluto na ta sa tumpak. Kutsara. Ritse. Si Tate, si Inko, si GR, si Kuya LD. Naon na ta guys. Nakatulugan ang ganir di ay. Impas. Ihumol man ka. Manguli na may guys. Ito na si Mother, nag-una na. O si Papa. Si Papa ang nagbaba ni Richmond. Ay, si Mother di ay. Sa si Mercy, nag-una na siya. Dami na ako jacket de. Si Mimi guys, naligo na siya. Ito lang na yung ating.
Sakay hin, sakay. Grabe kahangak guys. Sakay hin, sakay. Ay, nag-agis Marvin. Sinapin ko guys. Oh. Awar gini. Oh. Sinapin ko. Basta baklay. Kamada. Kamada, kamada. Nilang dragon fruit sa kamada. Layo daw init. Hoy, garit! Ana, pag itawa na ikaw na isa na iro ni nini dia Di ra ba na palagagang hiro din nami? Mura ginig. Pagdali na ba? Pagdali na! Grabe kahangak guys. Nag-shortcut me. Hindi may sagbutan nag-agi. Kaya may mga shortcut kaya doon vara. Na si Mimi ang sinuping ko. Kaya si Mimi gusto kagi dani. Nasayang pag sinuping ko. Inangin akong tiil. May nalugak sa kahoy. Oh. Kadugo kitsi kamay. Nilagwa ni basuni. Singitaan na ako siya kaya magkuan. Kaya siya gusto kagi dani. Si mother. Bit-bit og lubi. Sambutan. Kuan siya lang sa una. Nahawan kay dinhi ang racing. Mura pagkahawan ani. Grabe kasakit sa kong kuan ay. Tiil nga nalugak. Nulngol. Gamay nga kahoy ang nakalugak guys, pero sakit. Kaya sad nga nakasakay si Lilian sa motor. Kaya naku, grabe kahangak. Samot kahangak kong napay babahon. Hapit na tayo ni mother. Mga laagan man lagi. Na resulta sa mga laagan. Brownie. Brownie, brownie. Brownie. Badi-di-di. Badi-di. Nanamdi si Harry diri. Dito guys, kay pahangin ka na ni kay bro. Lamig ang hangin na ni sa. Lamig ang hangin na ni guys. Mura sa aghuyopon sa hangin. Hagoy. Hagoy. Kahabog basta na ni sa imong inkurante ah. Sa managay mo anak, na mo mang darling. Si Alan, nilagay mo. Bagay. Isos, ginoo ko. Binat masara niya itong kaugatan. Di ba takaabot? Habog kayo guys. Nagsakay ka motor da?
Ang agi. Ang agi. Akan sakpan mama. Oh. Nasakay ka? Kinsay mong isakyan? Angkol? Guys, naram pili nuts nga naluto. Pero ugma pa ni i-deliver kay ugma pa ang mupangas ang nag-orderan ni nga anak sa agalo ni Papa. So ayan. Mura niya ang naluto ay nahimo guys sa isa ka sako nga sako sa bugas. Ay sako sa simento dito misudlan. Gamay ra siya. Ay sako bugas di ay. Sako bugas di ay. Si mother. Mura ni nahimo guys pero mag-abot sa ni siya og kuan. Nag-50 ba ni kabuk ma? Nag-50 wala. Nag-50 kabuk? 50 dahil kung may kapin guys. Yung si mother der. 50 sa tag 5. Si Char. Tag G's dahil kung ingon si mother guys. Sauna tag 5 ra. Pero karon tag G's na. Pero lamig pa kay kaon guys. Pero maglaway ka na lang. Kay order man gid ni siya. Pero magsorbe mi dito kung nabay daghan. Kaya manguha mi. Kama mo yapon ko magluto ani guys. Manguha mi ani. Panana mo dito kung nabay daghan guys. Kaya magsaka mi dani guys. Sa kaon man gud ni siya. Kaya habog man ni. Ano, isulod ni nato sa rep. Kaya nga no. Amigason man ni siya. Pwede man ni siya isulod sa rep. Dani ang nasulod ng kay. Oh, isulod na sa rep. Di naman ni Dani aga. Ano sa Lagi na sa rep. Ginasulod mo guna ni Porsche sa rep.